Ay, kutob ranis pa si awang ato kuya ha. Wala tinud anay. Kay na naman kay tag-iyay. Mailaman sad nga na nakitag-iya kuya. Oh, asa man nun ang imong asawa kuya? Ngayon nagkalugar man kag panawag na ako. Asa man siya nagtrabaho? Sa City Hall, ang imong bana, asa mo sa biyay? Ay, nagtrabaho sad. Nagsakay og barko. Seaman? Oh, pero Enter Island ra. O ba? Wa na gyud. Ang ako na lang laging hubon ang nilopyak. Kay wa naman ni duslak. Ambi ko na ba? Atong hikapon. Oh, uy. Hala. Si kuya ay nangalit lang. Ay, hana ra ganito. Hana, nga nagunitan man gyud nimo. Nainat bang gani gamay ang akong panty. Oh, sorry ha. Sorry. Abi mo na ko imong ilihay. Abi man sad nakog dili nimo idayon. May kanik kaway nakakita. Ay, baby, ambil na ng akong order, be. Abi man sad nakog. Ayun. Imong ilihay? Abi man sad nakog dili nimo idayon. May kanik kaway nakakita. Ay, be, ambil na ng akong order, be. Oh, oo. Adi ara, ma'am. Ay, salamat. Nabusog na gid ang baby. Ma'am? Oh, asa man kuya? Muli na ka? Marag, nito ang naman ang ungain na. Ha? Oo. Mito ang nabitaw. Unsa man ang imong anak, ma'am? Natuga? Oh, ako na bitaw ning ibutang sa Imong gigargol, ma'am. Sorry, Natuga. Unsa man ang imong anak, ma'am? Natuga? Oh, ako na bitaw ning ibutang ubalik sa kuna. Ikaw ko hubon, be. Oh, uy, kuya, unsa gud na? Ihinayin na nagbutang ang bata sa kuna. Ibutang ko ni. Ayaw na ako pagilugi. Og maayo. Kay mahagpo ning bata. Kaya, uy. Sandig lang ini ko naman. Sandig. Uy. Kana, kuya. Sige pa. Paubos pa. Buangan ako eh. Nagpadamang ko. Huwag na ko kapag yung akong kaugalingon. Unsaong. Ay, unsaong lamig man sad good. Nadayo ko sa pinahikap-hikap sa hubon ni Ryder. Nasobraan pa hinuon sa hikap-hikap sa hubon. Napaslakan pa yun akong ginabot. Saong lami man sad good. Ay, wag kay dili lami. Basta ka na ng butanga mo ay hisgutan. Sus!